Usa kini ka pagpahayag lang sa unsay kamatuoran. Kay obligasyon nato ang pagpahayag kung unsay kamatuoran. Ang atong hiskutanan karon um, usa ka pagpreparar sa tao sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. So ato kining klarohon unsa may kamatuoran nga naglimi niini o kamatuoran sa iyang pagbalik. Unsa man day mahitabo sa iyang pagbalik? Unsa man gyud ay ang madangatan sa usa ka tawo diha sa iyang pagbalik? Diha sa iyang pagbalik, nagasaad siya nga mubalik siya sa kalibutan o iyang pagaluwason ang iyang mga katawhan. So pagaluwason niya ang iyang mga katawhan sa iyang pagbalik o sa nasod nga iyang gisaaran nga iyang katawhan usab. So diha sa iyang pagbalik, nag-ingon siya. Atong basahon diri sa atong text karon makita diri sa Second Thessalonica 1:6 padung sa 8. Basahon nato ni aron unsay mahitabo diha sa iyang ikaduhang pagbalik. Akong basahon. Buhaton sa Dios ang matarong, paantuson niya kadtong nagpaantos kaninyo. Sa 7, nagyon siya, og papahulayon kamong nag-antos, ingon man usab kami. Buhaton niya kini inigbalik sa Ginoong Hesus gikan sa langit, kinuyugan sa iyang gamhanang mga anghel. Muan na siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala mo ila sa Dios og ni adtong wala mo dawat sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. So klaro kayo diri sa Thessalonica nagisgot siya nga mubalik siya uban sa nagdilaab nga kalayo. Adunay gipang isgutan usab diri sa Mateo 24 niingon siya dinhi, apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawa sa amahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Kay maingon nga niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop, sila na nagpangaon ug na nag-inom, na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. So natural ang imbuhaton sa tao. So sama lang sa samtangan lang nga lihok sa usa ka tawo. So wa gyud nasayod. Wa gyud nasayod sa pagbalik sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Siya usa ka Dios ug usa ka manluluwas. Sa mga taong nagtuo nga si Kristo o sa ka mga Kristohanon nga katilingban, siya gituohan siya nga usa ka Dios ug mao gyud sabnay kamatuoran nga nasa Bible. So kadtong wala mo ila, naigiingon niya diri wala ang katong wala mo dawat ug wala mo ila kaniya,
mudawat yun kaya kadto siya og usa ka silot. Unsa man kini nga silot? Una atong hisgutan diya sa unahan kay ang silot sa sala mao man ang kamatayon. Pero naa siya gihisgutan nga duha ka kamatayon. Kamatayon sa lawas ug ang kamatayon sa kalag. Kanang ikaduhang kamatayon mao kanay iyang gihalaran dito sa krus sa Kalbaryo ug niadtong mudawat ug nituon niya makabaton og kinabuhing walay katapusan. So atong hisgutan unsaon man pagpreparar sa tao, unsa man di ay ang katapusan. Duha ka isgutanan sa Biblia ang katapusan. Ang katapusan sa grasya nga mao si Ginoong Hesus ug ang katapusan sa 1,000 years. So di tanan na hisgutan tug kay taas kayo dili kita mahuman. Ang atong hisgutan karon unsay i-prepare sa tao, unsay iyang preparasyon sa di pamubalik si Ginoong Hesus. Kaya nag-ingon siya ni anhi siya sama sa kalayo. So kalayo, kapungot. Kaligot-got ni adtong wala mo dawat kaniya. Human mo balik si Ginoong Hesus naa pa bay grasya. Kay kini siya usaman ka grasya karon so wa pa siya mo balik. Karon naa pa bay grasya ang pangutana karon. Ang tubag sa Bible wala nang grasya. Sa pagbalik ni Ginoong Hesus, diha na ang katapusan sa grasya. Mao kanay primero nga katapusan sa kalibutan. Wala na grasya pang mahitabo. Karon andamon ang tao diha sa kaluwasan nga iyang madawat. Kay ang kaluwasan usa siya ka agasa, hatag ug dili nimo haguan. So walay hago sa grasya. Kay si Kristo sa diyang gihalad siya usa ka to ka grasya, di na kinahanglan maghago ang tao aron siya mamaluwas diya sa ikaduhang kamatayon nga gisgutan sa Biblia. So, unsa may i-prepare sa tao? Adunay mga pagpreparar sa tao aron masayod kita nga kita gi-prepare para sa kinabuhing walay katapusan. Dili sa preparasyon aron maadunahan ning kalibutana. Kay kining tanang butang ning kalibutana kakawangan lamang. Ngano? Kay kining kalibutana ang tanan ning nahisulod pulos na limitasyon. Kung ikaw nag-edad ka mag 100 years, bulahan ka niabot ka 100 years. Pero basin moabot kag 110 na matapos na imong kinabuhi. So usa ka temporary kining tanan. Adunay gisulat ang Biblia nga i-preparar sa usa ka tawo aron makabaton siya sa kinabuhing way katapusan. Wala nay ingon nga naapay limit o naapay limitasyon sa imong edad. O wala nay limitasyon sa tanang kinabuhi nga imong madawat diya sa espirituhanon nga bahin. Tungod kay kining kalag, maumay nakasala, maupod kini sa silutan. Apan sa dihang ang tao ma-prepare diya sa grasya, diya sa kaluwasan sa ikaduhang kamatayon, nan magpuyo siya sa wala nay katapusan o diha na sa kalipay sa imaya sa Dios. So kanus aman ni madawat sa tao, mo kini atong hisgutan karon kung unsa may i-prepare sa tao day aron siya madawat. Una sa tanan, kinahanglan mahimo siya og
anak sa Dios. Kanus aman mahimong anak sa Dios ang usa ka tawo makasasala man. Muna yung mga pangutana sa uban o kita bisan pa sa una, muna atong pangutana makasasala matang tanan. Kanus ata mahimong mga anak sa Dios. Mo kining i-prepare ka nato. Kining atong kalag mao kining silutanan dito sa ikaduhang kamatayon nga wa nagyoy pagkatapos nga silot. Itambog ang tanan nga wala nga nagsalikway o wala mudawat ni Kristo didto sa linaw nga kalayo. So muna to'y final judgment. So aron kita ma-prepare o mahimulag o mahagawas ni anang silot nga gitagana sa Dios para sa wala mudawat ni Kristo, nan inani ang buhaton sa katao. Tuuhan nimo siya og dawaton aron mahimo siyang imong manluluwas ug siya mahimo nimong manluluwas. Kay maura kanay gitagana sa Dios nining kalibutan na aron makalingkawas ang tao gikan sa silot sa ikaduhang kamatayon. So, unsa man di ay buhaton sa katao, ang gipangayo sa Dios isara o duha lang. Tuuhi lang si Kristo ug dawata siya. Diya sa imong kasing-kasing una-huna nga wala nay makaluwas pa kanimo kay kining atong lawas. Ikaw ako tanan nakasalaman o nakabsan sa himaya sa Dios. So una sa tanan, ma-prepare kita, masulat kita sa basahon sa kinabuhi o mahimo kitang iyang mga kaanakan. Mo nag-ingon diri sa Episo, nag-ingon siya diri. Unsa may ilhanan na may daghang mga pangutana, unsa may ilhanan di ay nga maaron mahisulat ka sa basahon sa kinabuhi. Ang Biblia tuuhan lang nimo kay kini siya may pulong sa Dios. Kay nag-ingon siya diri sa Episo 1:13 pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nanagpanuo na kamo gitimbrihan kamo nga mao ang timbre nga mao ang gisaad nga Espiritu Santo nga mao ang patinga sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdaig sa iyang himaya. Kini siya karon, usa kini siya ka dako kayong hisgutanan nga wala lang panumbalinga sa uban, pero usa kini siya ka importante kayo. Kay daghang kaayong nanudlo karon nga ang marka kuno sa kaluwasan mao ang pagpakita pagpasundayag sa iyang mga maayong binuhatan. Mga igsoon, wa ni isa ka bersikulo makita nato sa Biblia nga ang timbre o marka sa kaluwasan ang imong mga maayong buhat. Gani ang atong mga maayong buhat usa na ni kahugaw dito sa tubangan sa Dios, may hinungdan bitaw mamatay ang tao. Ibisan pag ikaw may pinakamatarong nga tao ning kalibutan na, nya gidinay nimo si Kristo, imo siyang salikway, wa nimo dawata, nan unsay gingon niya? Uban ka sa silot. Silot sa kamatayon, sa ikaduhang kamatayon nga wa nay pagkatapos nga silot. Apan niadtong midawat kang Kristo, dili gid siya maulawan tungod kay makabaton gid siya kinabuhing dayon. So wala gibasihan sa Dios ang imong maayong buhat. Kay kanang maayong buhat nimo hugaw na ng daan. Ang atong lawas nanatay kinaiyang yawanon. Oh. Ano? Na nakinaiya na sa tao ang pagkamakasasala, pagkamasalaypon. Mao nga dili ta ka garantiya sa atong kaugalingon nga maayong buhat maluwas kita. Tualang kang Kristo ang kaluwasan.
para asa man din ang maayong buhat. Pero sa dili pa nato na siya hisgutan, atong basahon ning nag-ingon diri sa atong intro nga ni ingon siya diri ngan moanhi siya sa kapungot sa dilaab nga kalayo, sama sa nagdilaab nga kalayo, mga kapungot na kini ang moabot inig ikaduhang balik ni Kristo. Dili na kini siya usa ka grasya, putol ng grasya. Nianhi siya sa kapungot na sa ikaduhang pagbalik niya, niadtong wala mo dawat ug wala mo ilakan niya. Pwede ba day mag-uban ang kapungot ug grasya? Adunay mga nanudlo ni ana, pero sa kamatuoran, kita lang nagpadayag lang ta sa kamatuoran, wa nato tanduga sila unsa ilang kuan. Pero kita nagbase ta sa Biblia. Walay usa nato nga mapamatud-an o mapamatuod diya sa kamatuoran sa Biblia nga ang grasya ug ang kapungot sa Dios mag-uban, no? Baka kana dili kana mo ikamatuoran. Ang kamatuoran inigbalik ni Kristo, sama siya sa nagdilaab nga kalayo, sa kapungot na. Dili pwede mag-uban ang kapungot ug ang grasya. Mao nga naay katapusan inigbalik niya, ang katapusan sa grasya, wa nay mamaluwas pa ni ana. Kay diha sa pagbalik niya, katong wala mo dawat kaniya ug wala mo tuo kaniya, masilutan yung kadto tanan. Mao gyud ni nabutang sa Biblia. Lisod ba po ni atong utrohon ni dili man ni mautrong kamatuoran. Kita igo lang ta nagpadayag na ini tungod kay daghay mga nagtudlo nga kini daw grasya o kining kapungot ining balik sa Dios mag-uban kuno na, so napay maluwas. Ang kamaturan nag-ingon wala nay kaluwasan pinaagi ni Kristo sa iyang ikaduhang pagbalik. Tungod kay naana sa kapungot ni adtong wala mo dawat ug nagsaki sa likway kaniya. Naay gitawag og 7 years tribulation. Kana sa susunod ato nang hisgutan, di nato kini siya matapos sa isa lang nato ka episode. So ato kining hinay-hinayon atong aron atong matuhog ug masabtan nato ang kamatuoran nga gilatid sa Dios aron ang tao makabaton sa kinabuhing dayon. So padayon ta. Kung kang Kristo lang ang kaluwasan na magyoy mangutana, Brad, kung si Kristo lang ang nagbuhat sa atong kaluwasan, sa atong kalag, pwede na dahi nata magminaayo, ini atong binuhatan dahi, o di na dahi kinahanglano na. Usa po na kasayop nga, kasayop na siya nga konsepto sa usa ka tawo, nga moingon ka sa imong kaugalingon nga, di nagikinahanglan para asa magyudi ay ang maayong binuhatan. Atong basahon kung para asa ang maayong binuhatan. Niingon siya diri sa atong basahon hinahinayon talang ni. Nag-ingon siya dinhi, tan-awa moabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Diba, klaro kayo? Muanhi siya aron magdala sa iyang ipamalos sumala sa atong binuhatan. Para asa ang imong binuhatan? Para kana siya aduna kay suhol o ganti sa imong pagpamuhat sumala sa iyang kabubuton. Kung ay mong patukuranan sayop tungod kay sa imong hunahuna ang imong maayong buhat ang makaluwas nimo na nasayop ikaw,
igsuon, usba ang imong panghunahuna, wala diha ang kaluwasan. Kung musulod ka magrelihiyon aron ka maluwas kay nakuno diha ang kaluwasan na nasayop kita. Ang kaluwasan sa kalag naa lamang kang Kristo Hesus. Diha nimo masabtan, diha nimo dawat ang grasya sa kaluoy sa Dios. Kita gikaluy-an lang ta. Gikaluy-an lang ta. Muna nagpasalamat ta sa kaluoy sa Dios nga bisan pa sa atong pagkamakasasala, iya kitang giluwas gikan sa ikaduhang silot sa kamatayon. Kini nga kamatayon mao kani pinakapait mo, kini pinaka-final. Siya magyud ang nagbuhat sa tao. Nasayad siya nga adunay kalag sa tao, espiritu sa tao. Kita gihatagan ta niadtong nagpatalinghog kaniya, nihatag siya kagahom nga mahimo kang anak sa Dios. Mo nagiingon sa Galacia 4:6, ug tungod kay kamo mga anak man, ang Dios mipadala sa espiritu sa iyang anak nganhi sa atong mga kasing-kasing nga nagtuwaw, aba, amahan, busa pinaagi sa Dios, dili na ikaw ulipon kundi anak, ug kun anak nan manununod. Ngayon siya sa Juan 1:12, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siyag kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. So walay bersikulo nga nag-ingon din sa kinatibuk-an sa kamatuoran. Ang kamatuoran may atong sundon, dili ang atong human nga philosophy. Kada bang tawhanon nga filosofiya. Ang tawhanong filosofiya nga gipanggamit karon sa mga relihiyon, sa mga dagkong relihiyon gani, o mga leader sa mga relihiyon, ang gigamit nila ang ilang filosofiya nga tawhanon, ipasukip niya sa kamatuoran nga mao ang Biblia, aron mulutaw sab nga mo itinuod. Muna nga manutis nimo nga sa dihang imong tugkaron ang ilalom na gyud sa ilang patukuranan, didto kini gitukod sa ibabaw sa buhangin. Wala diri didto sa ibabaw sa bato ngano. Ang human philosophy mo'y ilang gipairal aron matudloan ang tao sa pagkamatarong, pero dako ka ng sayop. Kay ang kamatuoran wala diha. Ang pagpamuhat, sa maayong pagpamuhat, usa ka na kadakong importante sa tao. Kay mao ka na mga kriteria sa Dios kung asa kang mabutang nga level sa imong pagkamatarong, kung angay ka bang suhulan sa imong pagkinabuhi nga usa ka Kristohanon. So, adunay mga pangutana nga mutuaw. Ingon sila nga, karon Brad, maluwas di ay itong walay mga maing buhat. Ang pangutana diha, kung nidawat ba siyang nituo ni Kristo? Kung mayong kag-o, sa kinasing-kasing gayon na sabtan niya, kiluwas siya sa Dios. Apan naa di ay naluwas nga walay maing buhat. Aduna. Daghan. Bisan pa man mga naluwas tuan nagsubay sa mga kahiwian. Unsay ingon sa Dios, kung ang imong patukuranan masunog lang, nan. Mapildi ka. Pildi ka sa imong pagkinabuhi, apan maluwas ka, sama lang sa naglatas ka sa kalayo. Ato ka nang i-explain sunod ang pagbahin-bahin sa katawhan sa Dios. Adunay pagbahin-bahin. Muna atong masabtan nga adunay naay pagbahin katong niadtong nakadawat sa maayong kinabuhing way katapusan, og niadtong mga maalamon, og niadtong nakakabig og daghanan sa pagkamatarong, og usab ngadto sa kaulawan og sa walay katapusang pagtamay. Upat ka na atong iskutan sa susunod aron atong masabtan nga diha diay sa pagkakristohanon sa katapusang panahon, sa pagpadayag na siya maya sa Dios,
Ano na siya gisaan nga ikaduhang kalibutan nga pagapuy-an sa iyang mga kaanakan, diha na nato makita nga aduna di ay mga Kristohanon nga wala gyud gantihi sa Dios. Wa gyud siya ganti na dawat. Kay ang kaluwasan dili siya usa ka ganti o suhol. Munay atong dumdumon nga ang usa ka ganti o ang usa ka kaluwasan dili siya usa ka ganti kundi gihatag lang. Ato nang sabton pag-ayo ng gihatag, usa lang siya kagasa. Kung imo siyang gidawat kituuhan nga way muluwas sa imong kaugalingon tungod sa imong pagkasasala, ako, ikaw ug kining tanang tao sa kalibutan, kung sila mudawat lang sa ni Kristo, tuuhan nila, nagsaad ang Dios nga mura nay requirement sa Dios nga aron ka maluwas imong kalagikan dito sa silot sa way katapusan nga kalaglagan. Og di ang Biblia naghiskot siya duha ka comparison. Comparison sa mga taong nagsalikway sa Dios, nagsalikway ni Kristo nga manluluwas, og niadtong wala mudawat ni Kristo nga isip manluluwas. Ang ikaduha comparison sa mga kaanakan sa Dios, gipangkumpara didto, gipangbahin-bahin didto kung asa siya mabutang, tuwa ba siya sa kinabuhing dayon, tuwa ba siya sa kaulawan o sulay katapusang pagtamay, tuwa ba siya sa mauban sa manggialamon, ug tuwa ba siya mabutang sa katong nakakabig ug daghanan sa pagkamatarong. Upat kana siya atong hisgutan sa sunod aron atong mahatag kaninyo kung unsa gyud di ay ang propesiya sa Biblia nga naghisgot sa mga umaabot sa tao. Kaya ang tao aduna gyud kitay katapusan ning kalibutan na. Muna na yun siya nga maangkon man nimo kining tibuok kalibutan. Sa imong paningkamot bisan pag ikaw pay pinaka bilyonaryo o trilyonaryo aning kalibutan, bisan pag maangkon nimo kini kawang kining tanan, kung ang imong kalag may tambog ngadto sa linaw nga kalayo. So para asa di ay unsa di i-prepare sa tao? Ang i-prepare sa tao nga malista iyang ngalan ngadto sa basahon sa kinabuhi. Unsa may paagi ana aron malista ang iyang ngalan? Imong tuuhan ug dawaton nimo si Kristo nga way lain muluwas sa imong kalag ug espiritu, ay imong kalag aron matagang ka sa Espiritu Santo nga magauban kanimo aron magahatod kanimo didto sa kalangitan ug maghatag kanimo kaalam, magiyan nimo sa pagkinabuhi nga matarong. Pero nan bisan pa ni ana aduna gyud mga tawo nga nagsupil nga wa sila kasayod nga sila naana ang Espiritu Santo kanila. Pero kana diha na magmatter sa ipamalo sa Dios, ihatag sa Dios sumala siyang mga maing buhat. Okay, klaro kayo. Ang binuhatan dili mo makaluwas sa tao. Dili. Ang halad ni Kristo dito sa cross, tuuhi lang og dawata nan maluwas ka ikaw ug ang imong pamilya. Aduna man goy mga pagpanudlo nga ang atong ibalik katong namanggoy mga pagpanudlo karon nga dili igo ang kaluwasan ni Kristo para kanila. Kaya ang importante kuno ang ilang mga maing buhat, ilang i-plus Jesus Christ plus maing buhat kuno nila, maluwas sila. Usa ka na kadakong bakak, usa ka na kadako kayong paglingla sa tao. Mo ka na gitawag human philosophy nga gipahimuslan sa mga leader. Og daghay nga dala ni ana bisan pa man ang mga pinili sa Dios. Kana nahisulat na og kana natuma na.
Musa atong hisgutan ang mga kamatuoran, hinay-hinayon talang kini. Sa susunod atong hisgutan mga pangutana. Daghami mga pangutana manggod sa tao. Nganan kung sa pagbalik ni Kristo, maluwas ba ang na may gisgutan niya nga rapture manggod? Kanang rapture na siya gisgutan niya nga ang inigbalik niya adunay pagasakgawon niya. Kinsa kadtong masakgaw, kinsa katong dili. Ang pangutana karon, masakgaw ba tanan ang nidawat o nituon ni Kristo? Munay atong tubagon sa susunod nato nga episode o atong hisgutanan. Kini lamang usa kini siya ka intro sa atong buluhaton nining maong video nga unsay iprepara sa tao diya sa ikaduhang pagbalik sa Dios. Ug daghan pa diri nay giingon diri ni Paul sa 2 Timothy 2:5, ato lang ning basahon. Ang magdudula dili pagapurong-purungan gawas kun siya magpakigbangga subay sa mga lagda. So klaro kayo. Ngang diha sa atong pagpamuhat, kinahanglan mo subay kitag role. Kay ang atong pagpamuhat ug maayo, panag-ing kita ni Paul sa usa ka magdudula. Kung ikaw magdudula, musulod ka sa kurto nga dili gali ka magmedyas o magsapatos, ang akong pangutana karon, pasudlon ba ka? So dili gayod. Stricto gali ang mga rules sa magdudula sa kalibutan, unsa pa ka ang magdudula nga didto sa kalangitan nga ang Dios ang naghatag og rules nga kinahanglan magpailalom ka sa rules sa Dios aron madawat ka ng imong paghago. Nan brad, kung dili kumusunod sa mga lagda, daghamay mga lagda diri, daghamay mga rules diri nga hisgutan ni Paul. So klaro na ingon si Paul, dili gyud siya pagapurong-purungan. Muna nga aduna gyud mga magdudula nga nangapildi. Ngano sa sige nilag pamuhat, sige silag pamuhat. Wa naman sila mosulod sa rules. Unsa may rules sa Biblia? Klaro kayo, una nimong mga pagabuhaton kanang imong kasing-kasing ug hunahuna, isit up ni muna nga walay ingon pa ni Paul kang Timoteo nga diha sa putli mong kasing-kasing ug diha sa limpyo nimong hunahuna. Diha kamo gamit sa imong pagkinabuhi ug imong gamiton ang mga lagda nga gipasubay diha sa kabubuton sa Dios. So nasayod na kita mga Kristohanon, unsa may mga lagda diay aron diha sa pagpamuhat madawat sa atubangan sa Dios. Muna ningon siya nga, muanha na ako sa dili madugay. Muna giingon sa pinadayag karon. Kupti pag-ayo ang imong nabatunan aron walay makaagaw sa imong purong-purong. So adunay mga purong-purong hupti pag-ayo. Hupti pag-ayo ang imong nabatunan, ang kamatuoran nga naa kanimo, bisan pa mukontra ang kinatibuk-an nga relihiyon nga imong giatubang, tungod kay kining relihiyon gihimo man kini siya sa usa ka tao, dili kini wala ang Dios naghimog relihiyon. Ako di kumukuan sa relihiyon kay gikinahanglan ko ng pagpakigdait, apan importante nga naata sa kamaturan. Kupti pag-ayo ang imong nabatunan, nangyun si Paul. Kung imo dili mo kinihuptan, nan bawian ka sa imong purong-purong. Nagiyon siya diri sa ikaduhang Korinto 2:17. Ang usa man di ay ang dakong tahas nga ihatag sa Kristohanon. Mao kini yang giingon sa 2 Korinto 2:17. Dili kami sama sa kadaghanan nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios, ingon nga kini usa ka butang nga baratuhong butang nga igbabaligya. Na notice kini usa
Inotis ni pagayo, dili kami sama sa kadaghanan nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios ingon nga kini usa ka baratuhong butang nga igbabaligya. Apan tungod kay ang Dios nagsugo man kanamo, nagsangyaw kami nga matinud-anon diya sa iyang atubangan ingon nga sulugoon ni Kristo. Yo klaro kayo? Istrikto siya sa iyang mga rule. Diya sa imong bagsangyaw kinahanglan ang rules mo imong pairal diha. Ngano? Dili baratuhon ang imong gidala nga mensahe diya sa pagsangyaw. Usa kini kabililhong butang aron ang tao makasabot siya unsay tim-os nga kaluoy sa Dios ug gasa sa Dios aron iya kining madawat maluwas siya ang iyang kalag siya ug ang iyang tibuok nga pamilya. Nag-ingon bagali diri si Paul diri sa 1 Corinto 9:16 kay kun giwali ko man ang maayong balita kini wala maghatag kanako og hinungdan sa pagpasigarbo kay napugos man gayud ako sa pagbuhat niini ingon nga akong katungdanan. Alaot ako, naingon si Paul, kung dili ko kini iwali ang maayong balita. So klaro kayo. Nga atong obligasyon ang paghatag og pag-share sa atong sa kamatuoran nga naa sa Biblia. Kung atong ipairal ang atong tawhanong filosofiya, diha nato matabunan ang matuod nga kabubuton sa Dios. Nining atong video, dili ta magamit ng mga tawhanong filosofiya kung dili lamang unsay ipahayag sa Biblia, maura kanay atong i-share diha kaninyo. Ug daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. Firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease. My comforter, my all